Gidagsa sa mga debotong Katoliko ang mga simbahan sa managlahing lugar sa Mindanao atol sa pagsugod sa Misa de Gallo ni adtong Sabado. Ano ang report ni Efren Mama? Sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish sa General Santos City, napuno sa mga debotong Katoliko ang simbahan sa unang adlaw sa Misa de Gallo, busa ang uban sa gawa sa simbahan na lang ni plastar. Bantay sarado sab sa kapulisan ang simbahan kung asa ginapatuman ang one entry, one exit policy. Human sa misa, gisugat sa og Christmas caroling ang mga Katoliko sa gawa sa simbahan. Duna say libreng sopas og tinapay. Sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception sa La Purisima Street, Zamboanga City, alas 3 sa kadlaw nagsugod ang unang misa. Giampuan sab ang mga batanong misalmon sa National Youth Day niadtong Sabado sab, sumala sa Second Plenary Council of the Philippines. Sa Fort Pilar Shrine sa Barangay Rio Hondo, human sa misa, nanaygon sab ang grupo sa kababayen-an sa maong simbahan. Nagdagkot sab og kandila ang ubang deboto sa shrine sa ilang mga pag-ampo. Ang akong yampo sa Ginoo, hatadan ko kapis kay sa lawas ug ang akong mga anak na tanan. Midagsa sab ang mga debotong Katoliko sa St. Augustine Metropolitan Cathedral. Sa homily o mensahe ni Archbishop Jose Cabantan Jr. sa Archdiocese of Cagayan de Oro, gihimug-ata niini ang importansya sa pagmahal sa isig katawo. Doon natin mga isuon nga kapulisan nagtabang nato, bisan ang ilang presensya makahatag o gitawag nato deterrence ba, no? Malikayan itong panghitabo sa Marawi. Apan usagid sa atong tumong sa atong mga pag-ampo karon nga kalinaw yun, no? Gipatuman sab sa kapulisan ang one entrance, one exit policy sa maong simbahan. Sa Our Lady of Lourdes Parish sa Bangkal, Davao City, nahimo sab nga malinawon ang unang adlaw sa Misa de Gallo. Pagkahuman sa misa, gidagsa sab sa katawhan ang mga baligya nga kakanin sa gawa sa simbahan nga lakip na sa tradisyon matag Misa de Gallo. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.